Gong Siri Catholic Church nga gitukod ni adtong 1894. Kung naa kay plano magturis diri sa South Korea, mao ni ang usa sa lugar nga dapat nimong bisitahon. Ang pinakakaraan nga simbahan nga makit-an diri sa South Korea, diri mismo sa Asan City, South Korea. Grabe kanindot nga lugar, mura jud ka og nasa tinuod nga paraiso. Paradise kaayo nga lugar. Grabe makawala og stress, murag stress reliever jud siya nga lugar gawa sa mga kanang nindot nga lugar. Grabe ka tahimik, grabe ka kuan kalimpyo ang palibot. So karon nakita niyo sa background ang mga tao nagpicture sila. Ilang kuan ang lugar ba kung sa kanindot jud grabe. Sa mga panahon o mga kwarisma na diri ang mga tao mag Station of the Cross. So kabantay mo sa akong likod kay mga Pilipino kay among community nindong diri kay para kanang mag Station of the Cross. Although late naman na siya pero tungod kay sa laing nasod manggod kay busy ang schedule itunong jud sa Domingo kay Lunes to Biyernes na may mga trabaho ning mga tawo. So karon amo gi-held ang among Station of the Cross diri sa Asan City, South Korea. Ang pinakanindot o pinakakaraan nga simbahan diri sa South Korea nga diri rin ninyo makita sa Bulak Flying South Korea. Gong Siri Catholic Church has its own unique beauty as well as long history and tradition. Pag 2005 maoni ang napili sa pinakanindot nga Catholic Church nga maoy nagrepresenta sa South Korea. Usa sa rules and regulation kung musulod ka ani nga simbahan, ginadili jud ang pagsulod sa imong sapatos or tsinelas para magpabilin yung limpyo ang maong simbahan. Sa tibuok na kong kinabuhi, diri lang ko kasulod o simbahan nga grabe jud kalimpyo sa walay lipod-lipod, kinalimpyuhan din siya nga lugar. Usa sa pinakasikat nga shooting location sa mga K-drama series o Korean drama movies. Base sa akong research, lapas na sa 70 ka movies ang ginashooting diring dapita. Apil na niini ang Tiguge, Winal Remyo, Nan Agata, Love and Ambition, East of Eden, and You Are a Good Looker. Mao na ang usa sa mga na-shooting na diring dapita sa mga K-drama or K-drama movies. Once again, this is Bulak Flying South Korea, ang Bisaya nga content creator nga nakabase sa South Korea nga gusto maghatag og inspirasyon aron mo makapuyo diri sa South Korea og manarbaho.